Hawoy te, hawoy. Unon, oy. Okay naman ang dugo. Dara, oy. Hindi ako, dugo nga itong dili ka. Dugo eh. Hi guys, welcome back again to my vlog. So di na po ni balik na po ni sa hospital mga hinday kay ang i-cardiac panel ang manghod. So niabot na ni sa parking lot. Then amo panggi pahino na at mong magagalingan. Kamiyari guys, sama na ni mga hinday. Center. Good morning guys. Cardiac panel ni karon sa guys. Na siya. Subaan na siya guys. Sabag-sabag. Subaan na ko pala. Ha? Din padung sa laboratory ani mga inday. So mao ni ang laboratory sa Ace Medical Center. Then nakuha nagdugo ang manghod na cardiac panel na. And then maniud to sa mi mga mamahaw sa day mi mga inday kay wa mi kaon. Kaysa jo mi kadyo ni gikan sa balay. Pili sa niya kung say among kanon mga inday. Diha ka kanon. Kani. Pila ing gulay no? Duka. Duka na na. Itlog doy. Itlog food mo. Kung napili mga inday sa mga onami. Dili pa mi mga magpasalamat sa miskino o mga inday. Ang mabusog mi. Dede mi sa 8th floor mga inday. Nada ni ang restaurant sa Ace Medical Center sa 8th floor. Pag kumakaon mga inday, nakikita bitamig bonsai arang nandut ang mga inday. Namidad isbay mga inday. Then sanitize sa pun mi mga inday. Then nagpila mi ani mga inday sa pagkuha sa result. Then pag-abot sa bay mga inday, gihilot din ta na buong manghod sa mga pagmangkong.
Liro? Mas tira. Ano niya po? Lamia na. Uy, kung in English ba dyan niya? Eh. Kaya in English may luha. Ano sa mutubag eh? Ining dito lagi po. Okay, tara. Para nagikanan ng mga insect, di ba? Kalau magkasilakan din kan langitan dulu. Mana? Suki ini. Oh, ukra. Program. Vitamin sa kaya deh. March 15 mga inday, birthday sa manghud. So nang lakaw mi mga inday kay amo na pud ni siyang ipa-check up. Kung susihon na ba yung dugo. So padung mi ani sa ospital mga inday. Guys, magpa-check up si kuya guys. Terus gak check up mga inday ang manghud kay way doctor. So nganhin anon mi sa mall mga inday din mamili-pili mi ang akong manghud nga birthday. Namili siya sa nina para sa yang mga kids para handumanan siyang birthday na po siya ikahatag sa yang bata ug sanina. So mora din ni handa mga inday sa akong manghud nga birthday. Mora intaw na mga inday among handa. Sa doon na po ni bisita mga inday. Gamay lang po among bisita kay gamay lamang po among handa mga inday. So thank you for watching mga inday. God bless and more power. Buhay Filipino Vlog.